Hello, kumusta mga ka-listeners? Maayong adlaw, maayong gabii kanatong tanan, no? So karon atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon o sa dili pa. Ako di basahon ning napipila nga nag-comment si Rocky Vlog. Hello Lods, salamat kayo na sa pagpaminaw, Rocky Vlog, ug kang Divine Grace Rodriguez. Thank you sa upload, sir. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Divine Grace Rodriguez. O karon ito maglangan niya ang sumpay ning sugilanon. Perlas sa bukid. Salty na stud! Tungod kang Reyna Santana. Maayong pagpaminaw sa Lex Pino Vlog. Nganong nagisgot ka niya ng Reyna Santan? Tungod kay naanam mo ang Reyna. Kauban na mo siya. Og dili siya mosugot nga may laing Reyna kining iyang gingharian. Oh. Mao ba? Ha! Nakuha na dahil ninyo ang Reyna sa among gibutangan niya? Elmo, niya ka na sa laing kalibutan. Ayaw na magpakadautan. Mao ba? Pero maayo tingali nga mamatay na lang ni Toto. Ha? Ayaw! Ibigay! Ayaw! Ay, sakit na kayo ang tumboy sa espada sa lipis! Ah! Ah! Gigi ka nga na kung rapist buwangan. Tipis bitaw ka. Hello, ha? Agay! Elmo, usapon! Kung di ka gusto may duot na ko ang espada sa duga ni Toto, ni Kai. Im na ni. Kini. Im na ni. Ha? Ayaw! Ayaw ba nag-im na ni kay? Ayaw yun na! Pagpil mo inom kay ining niya sa gamayng garapa o mamatay ni Toto. Pagpili! Puinom ko, anak! Good! Basag din na lang kung mamatay ni kay. Doon na magdinidigman nga. Mamatay ko na ba? Magmulto lang niya ko nimo. Pagiton tiga. Unya, ako ni nga muko ni panuway na kong ilmo. Nga may gwapo. Hilom! Ah. Hilom diha. Kadaghan ba ni mag-istorya? Ano yan ni Kay? Im na na na. Ha? Dawatan ni garapa. Ayaw ni kay. Ayaw! To, kinahanglan buhaton ko ni. Aron dili ka mamatay. Sama Kadaghan ni kay. pagdrama ninyo, idawatan na ni Kay. Kung di ka gusto nga, matuhog ining akong espada ni Toto. Ha? Dawata! Hoy! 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 Kino maguna nimo? Toto, anong ginawa na ni mo? Oh! Toto! Oh! Toto? Wala. Ngano giturtukan ko nimo to? Oh! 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 Toto! Uy! Oh! Ngano man ka? Oh! Yate! Nganong ikaw may mainom sa lumay? Wala, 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 nagpa-cute-cute na. Sa ato ba? Ah, Gusto tayo ko nimong lumayon, Elmo? ah, oo, pero ang yabag, giilong noon, o giinom. Oh, hala! Ah, Gwapo ni mo. Uy! ah, yate, nabayot na. To! Ah, Nausa man ka? Gwapo kay siya. Uy! Bong! What joke-joke? ah, yate! Uy! Balik diri, oy, gwapo! Balik! Gwapo! I love you, oy! To! Tuwa ka magkomedya? Day, day, buhiin ko, day. Buhi ko, please. Buhi ko. Ah? Sige na. Oo, sige, sige. Nye! Nye! Sige pa, sige pa. Kaya paso na ko akong minahal. Sige pa. Perlas nga gamhanan. Tanawa ang potaw nga presuhan. Tanan! Makagawas na ka to! Dali na, mamiya na ta dinhi! Oy, gwapo! Huwat ako, oy! I love you, gwapo! Dili! Nung sa matustuto, nagkomedya to? O tinuod na lumay ni Elmo nga may gwapo na? To! To! Huwat ako! Mahal kong hari. Maayong pagpaminaw sa Lex Pino Vlog. Uy, nagakos mo. Ay, maayo na siya siyang samad. Natambalan na ang iyang samad. Kinahanglang ipadayon na ang among kasal. Unsa? Pero, madam, Lakaw na! Unya na kusultihi ang mga problema nga imong nasugatan sa gawas. Kuha ang mukasal na mo. Pagdali! Oh, akong kaon. Mahal kong hari, kinahanglang mahinayon gyud ang atong kasal. Oh, mahal ko. Mahinayon ang atong kasal. Mahal kong hari, ako ka ug imo ako. Imo ako, ug ako ka. Iyang pagginis toto, bisan unsaon. Ah, uy! Hala! Uy! Nasundan ko niya. Unsaon na ko paglikay? Ako nalipat yung nagtawa na. Sige! Dol! Aron mamatay ka, Toto! Ha? Dol! Mahal ta ka! Pagkakta ko ng mami. Ah! Ay, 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 ay! Mag-isa ko! Sa! Wa ka mabuang, Toto! Ha? Gigog na ko ikaw gwapo. Tuol, ha? Ha? Alright! Ayaw pa ligpas, uy! Tigpaso na kita ba sa buduol ka na ko ba? Gusto lang ko mag-kiss ni mo. Kiss mang nao mo? Kanindot mo lips, uy. Ay, gigdool, ha? Tigbaso ta ka, ha? Pagbantay kitigbason kang Elmo! Andam ako magpakamatay tungod sa akong gugma ni mo, Oh, mahal. uy, tigbaso na gyud kang yabaga ka. Kabaho ra ba nimo? Ha? Pagkaksa lang ko dong. Kausan lang. Palayo, ha? Palayo, ha? Up, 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 nakalikay ko, mahal. Nahani, up, up, ha? Ha? Ang pinang imong espada! Ah, oy, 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 ang akong espada! Ah, Nianan ako imong espada, Elmo! oh, My love. Ato nang higayon! Wala ko mahal! Gwapo! I love you, mahal! Ay, Toto! Dili kasi mabati na ko! Mao ang epektos lumay! Murag mabuang! Kinahanglan masundan ko sila! Mahal kong Reyna. Mahal kong hari. Mahal nga, Prinsesa Rosa. Ano yan ang mukasal ninyo? Hoy, lalaki! Sige na! Ipadayon ang pagkasal kanamo. Yung siya mo niyang mahal nga hari. Naghinubra ang iyang gugma kanako. Busa, kasla na kami. Eh, pero Wa na'y pero-pero. Kasla na kami. Kasla na sila kung hindi ka gusto nga mamatay. Oo, ako sila kaslon. Eh, sige, pahiluna na kamo. Ayaw na kamo paghaw. Mahal nga hari, ipadayon na ang atong kasal. Hain naman sila sa Toto og Elmo. Kalit man na sila nawa din sa labi paingon sa kwarto sa hari. Wala sab na ako mabati ang ilang mga tingog. Palayo lang ako, Toto! Naiabag ka, ha? Dili para imong lumay! Papunta ko mahal, oy! Hindi ako dili Ah, palayo lang ako, ha? Labayo ta ka bato. Buanga ka, ha? Palayo, ha? Kini, ha? Ah! Ah! Uy, makababag sa kong gugma kanimo, mahal. Bahala na ni. Nagagabig ko. Wala lang sa lungga, di ba na makukag? Lataan ginapon ni sa dakong kawa ni Toto. Pamatay ka. Papunta ko! Bahala ka niya! Ikaw lang niya, niya akong kasing-kasing. Papunta ko, mahal! Dali! Sunod ako sa ilawom! Kailan po tagig ka! Dali! Wala gid sila si Toto og Elmo dinhi. Nalipat gid ko nila. Mabuhi ang bagong kasal! Oh, unsa man ron? Mabuhi ang bagong kasal! May naninggit man og mabuhi ang bagong kasal. Oh, ang tingog karon sa bruha. Daghang salamat! Daghang salamat! Ako na ang reyna ni Ining Dapita! Ako na! Dili. Kinahanglan magkita na ko sa Toto. Nakasalang hari ug ang reyna. Kinahanglan makapalayo na kami ni Ining Dapita. Hey, sige, dool kay lapuan nagyud kang buanga ka. Dool! Mako ikaw. Oh, Andam ko mamatay tungod og alang ining akong pagbati nga miturok sa akong kasing-kasing para Uy, nimo. anong nahimo naman kang balak no nung amawa ka? Maasab ko, my love. Oh, oy, oy, dali, dool na yun. Kay lapuan ta ka, dali. I love you. Kini ay, ba! Oh! Dai! Ah! Hain magika sa Toto. Tingog ka ni Toto. Og naagi ka na rin akong lungag. Nanuday sila ining lungag. Oh, tingog ka to ni Toto. Og gikan sa ilawom nining hagdanan nga akong gisubay sa lungag. Wala man matingog sa Toto. Naunsa man ka siya. Nagsige na ba to siya gukod di almo? To! To! Maayong Kapanugin pagpaminaw sa hagdanan nga akong Lex gisubay. Pino Vlog. Mayon ka kung musinggit pag-usap si Toto ron ako siya matultulan. Aray! Misinggit usap si Toto! Salamat nga misinggit si Toto! Usa man nasunahan? Mura man og dunay aso! Si Toto! To! Tabang! Toto! Gigait ka ng haligi? Nausa man imong bukton! Akong palalag mo'y nagbuhat ini. Gutungal mo? Oo. Anday, buhi iko. Ako nga paso na akong palalab. Hilom, Toto! Aray! Aray! Kinahanglan maayo ka ng samad nimo. Hain man akong palalab. Paghilom, Ragod! Nabuang naman ka! Mabuang kung dili ko makakita sa akong palalab. Mamatay sab ka kung dili ka mohulong ani mong kabuang. Pero I love him. Aray! Ano ginagawa mo ko nimo? Nasuya ka sa akong gibati, ha? Nalimot ka nga doon na kay Samad. Og dili ka bayot! Buhi ko. Apaso na akong palalab. Ayaw maglangas! Kinahanglan makapalayo na tayo ning dapita. Nakasala ang hari ug ang bruha. Ang akong palalab lagi! Nana, nakatangtang na kasi imong gapos. Palalab! Ayaw paglakaw! Buhi ko! Oh, pamati na ako! Kinahanglan makabiya na ta dinhi. Layang akong gibati nga niya ta dinhi. Klaro kaayo nga duri ka talagman nga mahitabo ini palasyo. Akong uyab lagi! Oh, Ha? ang grapa. May grapa nga niya dinhi pareha sa gigunita ni itong Elmo nga nagwapo na. Ang gwapo. Pakita ko na ko ang gwapo nga Elmo! Ayaw paglakaw! Imna ko na ni. Uy, nikay! Ayun ako langan na. Kay basin dili na ko makita na akong palalab. Imna ko na ni. Be. Unsa na may pamati nimo si Mulawas, ha? To? Siya man to! Kapait ba to? To? Sige. Isuka ang tanang nainom nimo. Isuka! Mahal kong hari. Unsay imong gibati? Mahal kong bana? Mahal ko ikaw. Nahibaw ko. Mahal ko ikaw. O lagi, nahibaw ko. O gusto kong mahibaw kung unsa na'y gibati nimo karon. Mahal ko ikaw. Mahal ko ikaw. Pagkanindot pabation nga mosulti ka, nga mahal ko nimo. Mao ka na ang dugay ko nang gipangandoy, nga mahalon ko nimo. Mahal ko ikaw. Kung mahal ko nimo, kinahanglan ako na ang sundon nimo. Gusto ko og gubat. Gusto ko nga kita lang ang muhari niining kalibutana. Sakupon nato ang tanang mga gingharian. Sakupon ang tanang kingharian. Kinahanglang makasabot gyud kanako. Kitang duha ang muhari ni ining maong gingharian. Oh, kita ang muhari sa kingharian. Nahurot na akong gikaon. Wala maglihok si Toto! To! Toto! To! Tubag ako! To! Naunsa naman ka? Ngayon wala naman ka maglihok! To! Wala gyud maglihok si Toto. Nakuyapan siya. To! To! Ayaw kuyap-kuyap diha! To! Day, Ilmo, Ilmo. Unsa may nitabo din niya? Si Madam Bakukang na gyud, ang reyna ining dapita. Oh. Siya na ang magbuot nining maong palasyo. O kita na sad ang hawd din eh. Eh, di man di kagikan. Sa ilawom. Sa lungga ni Madam Bakukang. Sa nahimutangan sa iyang dakong kawa. Gikapos sa kustoto dito kay nabuang siya. Nabayot ang tunto nga nakainom sa lumay. Unsa? Mao nga ako siyang gigapos sa ilawom. Maayong pagpaminaw sa Lex Pino Vlog. To! To, naunsa man ka? Okay ra ka? Ako na tambalan niyang pasok mga samad-samad. Gama ng perlas. Ayuha ang samad ni Toto. Ang samad ni Toto. Naayo. Ingon man ang iyang mga paso. Makaayo gid ang mga samad kining perlas. Naunsa man ni Toto. Wala man ni makamata. To! To! Wa pa gid siya makamatngon. Luspad kaayo siya tungod sa pagsuka niya. Mahal kong kapikas, kinahanglang magandam ka na sa umaabot nga gubat. Oh, mangandam ako. Unahon ta sa pagsuod ang gingharian sa kasadpan. Oh, ang kingharian sa kasadpan. Mao ka na nga kung gustong mahitabo. Kita lang ang maghari ni ining dapita, mahal kong hari. Oh, kita ang maghari. Sige, mangandam na kita alang sa gubat. Oh, mangandam alang sa gubat. Lakaw na, mahal kong hari. Makigsulti ka na sa imong mga pangus kasundaluhan. Oh, makigsulti ko. Oh, makigsulti ko. Musyong na kita. Musong na kita. Musong na kita. Musyong na kami. Ako na ang hawd ni ining dapita. Oh, niya na si madam. Oh, ang prinsesa. Ay, mahal nga prinsesa. Unsa naman tayo ini? Bitaw, mahal nga prinsesa Rosa. Unsa na may atong buhaton karon? Ako na ang reyna ni ining maong palasyo. Oh, mahal nga prinsesa. May isulti di ko nimo. Unsa kanya? Naluwas nila ni Nikay ang reyna gikan sa bulkan. Unsa? Si Nikay ang nakasulti nako ni ana. Nakuha na nila ang reyna. Dili! Dili! Sigurado ka sa imong nadungog? Sigurado lagi ko. Nia sila si Nikay ug si Toto dinhi. Hain ni sila! Gibiyaan ako si Toto sa ilawom sa palasyo. Sa imong lungga, mahal nga prinsesa. At doon ta siya! Kinahanglan makuha na tong balik ang reyna! Aron akong mapatay! Patyo ni mo ang tinuod nga reyna, madam. Oh! Ako na ang reyna ni ining dapita. Og dili mahimo nga doon na paylain. Busa, kinahanglang mamatay si Reyna Santan. Dali, at doon na to si Toto! Toto! To! To! Salamat! Kinahanglan makabiyan na ta din hito. Oh, Nikay. Ay, salamat kinakainumdum na kanako. Lalo tawang malimot man ko nimo. Oh, hala. Nikay, oo na ang sakit-sakit sa kong lawas. To, unsa may gibati nimo karon? Bayot pa ba ka? Oh, ha? Ganahan pa ka ni Almo? Ilmo? Wala, saan ko Nikay? Pagdali niya! Doy, adoy! Dali! To, may nanaog pa dong dinhi. Dali, mamiya na tining dapita. Dili ko makalihok, Nikay. Oh, unsa? Ngano dili ba ka makalihok? Ambot, may kagingwan ko. Dali na! Aray, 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 ay, ala. Gani mo madagpamanlot, God. Ay, grabihan ni kaya. Agay, agay, agay. To, pagdali na. Sige na, barog na diha. Ilangan ako. Anak, kunti ka. Napakatos-toto niya sa ubos, Ilmo. Dali, manago ta. Pagdali to. Oo, aray, aray, agaga ko ni kay. Aron di ko malipong. Gunit na ako, aron dili ka malipong. Dali. Aguk ang dagsa ko. Siguro agyod nga naa sa ubos katong Toto, ha? Elmo? Naalagi siya sa ubos. Akong gigapos to. Oh, niya naman sa ubos. Uy. Hay man niya ang baho Maayong ba? pagduminaw sa Lex Pino Vlog. Hain man katong Toto. Wa man lagi din eh. Dinira mo to na ko siya gapusa. Hain naman ditong tawanan eh. Namakakaba ka na mo, Elmo? Wa mahal nga rayna oy. Dini ko makadagan sa diyang gigukod ko ni Toto kay iya kong hagkan. Og nganong hagkan man siyab kaniya? Kay siya man ang nakainom sa lumay nga ako tang ipainom ni Nikay. Ni agi di ay katong Nikay. O mahal nga prinsesa, ni asi Nikay. Ug ako na untang ipainom ni Nikay ang lumay. Apan ang yabag nga Toto, siya naman ang miinom, giilog niya. Gikan sa kong kamot ang garapa nga naay lumay. Nagkabuang na hinuong kog dagan. Moto nga naabot ko dinhi. Naabot ko dinhi dagan apan gisundan ko sa kanahan. Kinahanglang makit-an sila. Simhuta ang palibot. Oh, simot? Ha? Oh, simot. Nay, nay, andoy, simot, simot. Ay, mura man og wa na'y baho din eh. Nikay, naunsa giday ko, Nikay. Sulti ko na ko. Dili na ta maghiskots na hitabo ni mo to. Aw, unsa man, wa ka ba dahil nahinumduman sa imong lihok? Wa man gid, Nikay. Kun mao na, magdali ta. Hala. Hala. Murag og may tabo karon dinis palasyo, Nikay. Oh, to! Isira na nila ang gate. Dagan to! Kinahanglan makagawas tas palasyo, dali! Oo, ni kay. Gunitin ako ni kay. To! Dagan! Musira na ang gate! Oo, ni kay. Siya rin burak ka nang nasa may balkon. Nagtanaw sa gate. Magandang kamo alang sa guba. Oh, Gubat? May gubat na maabot din sa palasyo? Ni kay, di lang ta magapila ng gubat-gubat din eh. Kay may gubat mo sa datong kinabuhi. To! Giisa na sa bilang tulay! Oh, dagan ni kay! Dagan! Eh, dali! Oh, ni kay, nakita na ta nila! Paspas to! Kinahanglan makagawas kita sa dakong gate! Paspas! Dali! Tora! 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 Tora sila si Nikay Toto! Tora lagi! Pa ninyo kanang duha nga dagdagan! Bukgayo ka ng duha ka dagdagan. Dakpa sila! Ala, ala, ala! Dakpa sila! Kusuga nga nanagas duha, uy. Milikit ba sila ilawom sa gate nga nag-anam og sira? Nagagawas na sila. Gugda sila, Elmo! Og dakpa! Kung dili ba niya, patiha! Ay, prinsesa! Gugdon ko sila! Go! Ah! Kusugang midagan ilmo, ah! Mahal kong hari, kinahanglang maulipon pagbalik ang tanang tao nga nabuyo sa kalasyangan. Sakupon ang tanang tao sa kalasingan. Ah! Kuyawag ko, sari. Sunod-sunod naman siya nimo mahal nga prinsesa. To! Kinahanglan makalukso tas tulay nga naganam og saka! Dali! Magsunod ako ni Malikay. Kung sa imong buhaton, o sa akong buhaton. Lukso to! Hapit mo sira ang tulay! Lukso! Dali! Lakaw ni kay! Labang na! Ako'y magkikaway ng ilmo. Bukbukon ko rin siya kung pabangbuangin ako. Sige na! Lakaw na! Mahin ang dagat si mong utok to! Wa ka naman lumay ni Elmo! Ako? Nalumay ni ilmo? Oh, pero unya ito magsulti, ana. Kinahanglan makalayat kita sa tulay paingon spikas tampi sa suba. Pagbantay ni kay, kaya galibo sa ubos nga naganga. Patay ko ta kung magpong ta! Lukso na to! Hup! Lukso to! Oh! Kuyawa! Nakalukso siya sa pikas tampi! Oh! Oh! Ang kanahan! Imo! Oh! Ipis ka na ko! Lukso, Sam! Aron, ha? Makaon na ka ng mga buhayang, eh, buhayang sa ko. Dili mahimo nga makapalayo sila si Nikay. Dili! Ha! Hadlok! Hadlok! Uy! Nanagan na sila! Nakadagan na sila paingon sa bungtod! To! Ngayon na ta. Murag mabugto ang akong ginawa sa pagginawa. Wala na kasunod na ato. Ya, asamtay ni. Wala sa kita'y paulis bahay nga ba to? Dali na to. Ni kay, dali sa mong paway eh. Miss ngagpagay akong ilong sa kakutas, oh. Pawayo na ta. 5 minutos lang. 5 minutes. Ha? Dili mahimo malantawan ta dinis nagukod na to. Ang dagway bang ilmo eh nga, miguko na to. Misiga ko ng misiga ang mata. O niya, uwa nakagwapuhin ni Elmo. Ew! Ew! Kaluod sa nang nuna nga maibog ko ilmo eh. Pe! Pag sure, uy. Huwag ka mahinumdum nga gigukod di mo si Elmo kay gusto nimo siyang hagkan. Oh, ha? Nabuang gid ko ni kay. Sobra pas nabuang to. Makabayot man itong lumaya, uy. Gusto! I remember it! Nakinumdum na ko! O, sa may nahinumduman nimo? Eh, ikaw ang dato'y paingon mo. Sa lumay pero akong gilog. Mao na to. Nganong imo ba sa itong giilog? Kay di ko gusto nga malumay kang imo. Kay Kay unsa man to? Hala. Kung magugma na ni isinahada. Ni kay no? Suma nimo. Naoy. Mura man og gibaatan na kong baba ni kay. Ngano laging dili makamusugot nga malumay ko ni Elmo? Ang. Parison kay mo gud. Gwapo kay siya. Nya ikaw, gwapa sab ka. Ngano kang nagwapo man sa Elmo, no? Mitaas ang iyang ilong. Oh. May pagka-Elmo man gihapon siya, pero gwapo nga Elmo. Ay, sabi ko na ng ilmo ni kay, kay makuan ko. Maunsa man ka kon maghisgot ko ni Elmo. Ano, marag baatan gid akong baba eh. Kuan man kun, abi nimo ni kay, ang tinuod, seryoso na niya. Kay gugma-gugma naman ni isina ha. Kinahanglan nga magsineryoso na gyud ko. Bisan kung kwaknit ako. Unsa lagi? Isulti ko na sa gusto nimong isulti. Kaya ako, doon na sab ko'y isulti. Oh. Sige. Musulti na ko. Musulti na ko sa tinuod. Oh. Oh. Unsa man ron? Uy, mga sundalo ko na sari! Dagan to! Sus, mao. Dagan, dali! Sa mukag ni Trabidya. Uy, man! Dali na to! Oh, di kay! Nay, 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 nay! Kinahanglang madakpan katong nikay. Madakpan siya. Gusto ko nga mamatay silang tanan nga musupak sa akong mga plano. Mamatay ang musupak sa atong mga plano. Paspas to! Kinahanglan ato mataguan ang reyna! Oo, dali, dali! Nikay, maitingali nga magbubuwag ta. Ako'y magpagbukod na ng mga nagkabayo sa mga sundao ni Haring Burak. Ayaw to! Ay, kupog ni! Dinikman ko! Ako mo sakripisyo para nimo! Why? Bukod mo na ko! Oh. Toto! Payo na sa bangbangon! Toto! Naligid si Toto! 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 Bigay! Tabang! Ganito! Kailangan makahuwas ka diha! Magita kong kahoy kay mo bagunitan! Diyan na sila ni Kay! Dagan na lang! Gabhan ng perlas! Himuha kaming tagulilong! Uy, asa ba to? Oh! Ah! Oh! Asa ba to? Kalit silang nawa! Oh, simot. Pero, niyari ining dapita ang baho ni Toto. Isog kay iyang baho. Manglahos na ditong dapita! Dali mo! Doon tugtugikan ang baho! Dali mo! Ha! Ha! To, ano sila si Almo? Aray, naglaylay na akong bugton sa pagkumpayot ni Kay. Sige to, dawatan na kining kahoy. Gunit gyud ha. Birahon ti ka paingon diri si babaw. Hay naman ni si ni kayo si Toto. Mahal nga ray na santan. Nakabati ka ba nako? Kung nakabati ka, hatagi kong ilhanan nga nakabati ka. Ay, wa may ilhanan. Uy, lo, giirog nimo ang usa nimo kakamot. Uy, alalala. Makabati yun di ay kanako, mahal nga ray na. Ah, sige ko na, bebe. Mangutan ako nimo ha. Kuan, kung mutando ka, ibalik sa naandan ang imong kamot. Sugod ta ha. May anak ka ba? Lo! Gibalik nimong imong kamot sa naandang lugar? Lo, nagpamati lang di ay ka sa palibot, mahal nga Rayna. Lala, unsa ba ron? Di ka lang una, mahal nga Rayna, ha? Ay, oh, sa makaning may abot. Ay, oh, yala! Hala, mga tao ka na nga nagkabayo. Maayong pagpaminaw Nagpaingon sa din, eh. Lex Pino Vlog. Oo, puti, puti. Naibaw ko, naibaw ko, naibaw ko. Nakakita ko siya nagkabayo. Ay, kinahalang mataguan nato ang mahal nga Rayna. To, naga naman kagkabugat. Uwi na lang ko. Hindi man bitaw ko. Dili to. Dili ti ka mahimabuhian. Ano man kay? Tungod kay. Tungod din sa. Daw sa kay. Gatari mo to! Gati daw. Sorry. Ah, salamat! Nabira na kita kapaingon din sa babaw. Nikay. Daw sa timo. Gusto kong gabati ito. Dili ko gustong kabawa ka. Kaya wala ko'y kaabag sa pag-atiman sa Reyna. Ha? Dali na to. Magdali na ta to. Kinahala makaabot ang tasbahay nga bato. Tuara dito paingon ang grupo ni Elmo. Bahay nga bato ka ng nasikilid sa pangpang. Sudlan ninyo ka ng bahay nga bato. Sige na! Liyo ka mo! Oh, may tao ka ng maong bahay. Kay, naay hinayhay sa kilid. Kinsa man ka ang nagpuyo niya ng maong bahay nga bato? Ha, mahal nga Reyna. Paselo ako nga ani ka na ko ibutang sa suok, ha? Tabunan lang ta kainin panapton nga bulingon na kayo, ha? Wa, may lain din eh. May tao ba? Usaran? May tao din eh. Mura magkog nagkabati na arong tingog, ha? Kung may tao din eh. Hoy! Oh. Ayaw mo, kadlok ka mo. Di mi daw mga tao. Niya mi kay gisugo mi sa hari nga luwason ang tanang niya sa kalasangan. Oh. Di ni daotang mga tawhana. Niya lang ni arong paibawon mo nga nagpaabot kaninyo ang hari. Gawas no na kamo makasuod sa palasyo. Gustong mutabang ninyo ang hari. Ay, oh, unsa gud di ay. May tao ba ninyo wa? Naa! Naami diri sa ibabaw! Kinsa man ka? Pakita aron matamaan ka namo. Pakita na! Ah, di alam ko. Oh, uy. Si Lola Igi man lagi na. Dang, tinuod ba itong imong gisulti nga tabangan mi sa hari? Oo, kinsa man kailan ako. Oh, mao ka na ang gustong ipaabot sa hari sa mga nagpuyo nining lasang. Dali na, Lola. Di mahimo nga magdugay ta kay daghan pa mig adtuon nga mga tao. Pero kuan man gud, doon na man gud ko yung mga kauban. Ha? May kauban ka dinhi? Oh, doon na. Paabuto na lang na to nga kung apo. Og sinikay nga mabalik. Oh, awa na'y panahon. Dali ah, nagdali ang hari sa iyang pagtabang ninyo. Kay dunay umaabot nga gubat nga mitabo nining dapita. Gubat. Oh, gubat. Busa, dali na, Lola. Dali na. Ayaw una, kay may kauban man ko dire. Ha? Dili sa mahimo nga ako ning biyaan. Kinsa man ang imong kauban? Si Reyna Santan. Oh. Reyna Santan. Oh, nakatuog man ni siya. Di ko makadaog. Wa na'y problema. Oh. Tabangan tika. Tabangan tika. Ako'y alsa sa Reyna. Pagdali to. Kinahala makaunatan nila ni Elmo sa bahay nga bato. Oo, wa pa to sila kabot ni kayo eh. Naro kayo. Gwapo si mo, pero bugoon man to. Dili lang ta mo kumpiyansa. Dali, managan ta. Wala ko kakuyap sa kakutas ni Kay. Kung managan kita. Ha? To, ayaw pa kuyap-puyap diha, uy. Nagpanglipong na mugod ko ni Kay. Sige, mauna na lang ko nimo. Ha? Ay, kuyawa sabihin eh. Linigman ko, inya. Lupigkon ko babay. Ayaw na lang ipatugbaw ang imong garbot, oh. Dili na makaayo. Gawas pa. Nakasabot ko kung ano maluya ka. Gikan kang naayos mga samad. Ha? Salamat kay nakasabot ka ni Kay. Sige, mauna na lang ko nimo gamay, ha? Pagambing ni Kay! Naunsam ko ini. Puro maguguy ayo nga pagkalinigman. Mudagan sa gabi. Tuy! Tuy! Tuwa na! Nalipong na ko! May mo bag tan-aw ng rayna nga imong gitaguan? Oh, dahil mamahimo man. Kinalang madako kamuha sa palasyo. Kay magsugod na hapit ang gubat. O, dali, dali na. Namusuod na ang gubat. Sige na, ubanan ti ka pa daw niya. Dali, Kanit dali. lang, inyo ba ning bahay nga bato? Ha? Ay, dili, ay. Midangop lang mi dinhi. Ah. Og salamat in town kay ni Aka. Aw, unsa man, wa ka makakita sa Maayong akong pagpaminaw apo nga sa sinikay Lex palasyo. Oh, Pino wa. Vlog. Hayon naman ang rayna nga imong gitaguan. Ah, Ha? dali, dali. Oh, kana, nara, nara. Hain ba? Na, Hain. Kana kung akong gitabunan og panapton? Ako nang ablihan ha. Huwat lang dong sundaw. Ha? Oh. Oh. Oh, ha. Nara, oh. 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 Hain man. Wa maligi rayna nga gitabunan niha. Hala! Maayong pagpaminaw sa Lex Pino Ay, man na Vlog. sila na santan! At hindi naman yun, ta! Okay mga ka-listeners, sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon. Perlas sa bukid. Ug salamat kaayo no mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.